Ako lagi makabalos ron ah. Ay, makabalos ka. Sige na, tira na. Sigdagan log yaw-yaw diha. Tira na, tira na. Sige ka, ikaw dot. Dagan dot. Hapit ka, hapit ka. Gamay lang tong kulang oh. Aton ta ka. Apit naman day. Kaubaran na sa wala. Ah, bitaw, manakpan ang gapon ti karon. Ah, sige na, tira na. Tira na ya. Lumpi ng lata ron. Hanggan ta. Gukod pa dyan ka po. Layo ng lata. Langan, dakpan, mo ti ka. Nansay ka. Oh shit, not good. Luya ba ta? Tatay ka po? Luya ta. Nga na pa si Papa Gio, papansin na pod. Sunggan kayo. Okay na na yung audience. Tira ka ron ah. Ah, luya po ko. Ganyan na siya tatay dot. Oh, gaya na ra. Lagi kayo. Tawa ka tawa. Kabalo di ka na eh. Ha? Hmm? Kasayo no na tong balata. Master kay ko na sa una. Master, meron juga sa istorya ba? Ikaw daw diri be. Eh, tika ate, kada tatay naman. Mayroon naman ka sa istorya dahil. Sige na daw, tira na daw. Agoy, mayra. Naman na kasi istorya Papa G. Sa istorya. Istorya, bebe. Ako'y tatay na, be. Bantay bitaw ka. Ako'y tatay na, be. Lakaw dito ka. Pasiklaban ta ka. Banakpan yun ta ka karon. Bantay lang ka. Panay, pakita jud na unsa ka kahod. Bantay, bantay po bitaw ha. Bantay lang. Eh, plaster, oh. Tira. Manawa na to unsa ka kahod. Uy, master, master sa ako. Oh, wala. Oh. Pok, dalawa po ka. Ay, kabalag ka, lumping ning lata ron. Aray, go. Dagan dot! Ingon out. Papa J, dili lang ba tatay Papa J na? Ba, ba, oh, kung kapabor. Sige na, tira na mo. Ano, si dagag istorya diha. Parang isuko na. Tuara, gipagukod, luyang Papa J, pagiging katira to. Pok, maning master pok. Ina lagi mo dagan. Gani, master na siya daw. Nya hinay ka mo dagan. Hinay bitaw. Makabalos lagi ko sa inyo ha karon ah. Lumping lagi ng lata lagi awa. Sige, tira na mo. Tira daya. Dot, ako na po'y tira dot. Oh, karon. Papa J! Ate ka sana. Oy, moagi man dira oy, agi ay dito dapit. Dire ra dapit to, dire. Layuan na po tong libot ng mga tong kahoy. Kasi tika ka na, kung ta nagsabot kinina na, bawal di mo lapas dira ah. Ito Papa J, pwede man mula po dito. Gani, ngita yung rason ba, kinapatay naman. Sige, panabot. Ah, ako lagi makabalos lagi ah. Maabot jud ko to sa krasada ba ah. Bantay ko mo ah. Ang pangutana, makabalos, ako natira ka. Ah, kasana ano. Na, bataan eh pwede bali na si pao ng lata. Papa J, okay na ka Papa J? Tira man. Sina, tira na mo. Okay, gapon, mura na ang naligo. Sina, tira na dugaya oy. Adlok mo nabahusan. Ay, salot, ay, salot, ako sa una dot. Oh, dakpan, dakpan. Klaro kay to ha, basig mo ingon pug nanikas, klaro kay to, nakauna kong butang sa lata. Iya, basta ra diri, basta na. Ah, Dakpan, kuda. Ikasan ka ba, kaya kayo siguroon. isiguro ta ka kay hamgirong kay gagod. De, di. Balos ta. Asa ako sa una ha. Sige na, tira na. Tira day ha, karon kabalos na ko. Ay, ay, muli na di ko, gitawag na kong papa. Hoy, Ay, uli naman sa ipong Papa J, uli na pod ko. Lang kayo, doon na lang ta. sana ni mga bataan eh, wala pa kay takabalos.